Patay ang usa ka suspek sa pagpangluba human kini misukol dihang gigukod sa kapulisan sa Purok 2, Barangay Riverside, Calinan District, Davao City. Pasado alas 11 kagahapon sa buntag, December 2, 2025, adlaw nga Martes. Giila ang maong nang luba nga si alias Janjan, 43 anyos, Minyo, residente sa nasangpit nga lugar. O ang mga biktima nga si Egrian og Marian Salarde nga pulos taga Purok size Buda Highway. Sa report nga nadawat sa DXDC RMN Davao gikan sa Davao City Police Office, nasayrang misulay og pangluba sa personahe sa Task Force Davao ang sospitsado, hinungdan nga may depensa og napusilan kini. Nakadagan pang sospek apan subling nadakpan sa kapulisan og daling gidala sa pinakaduol nga ospital tungod sa naangkon nga sa madpinusilan apan gideklara na kining dead on arrival sa nagatiman nga doktor. Sa pagkakaroon gikustudiya na ang personahe sa Task Force Davao nga nakapusil patay sa sospitsado samtang gigitakdang ipailaw mo sab sa ballistic examination ang gigamit niini nga service firearm.